Sa mga nagpaabot, mga kasama nga makabalik dinhi sa atong syudad si Tatay Digong. Last kadayawan murag medyo according sa pipila ka mga Dabawenyo, medyo mingaw kuno ang atong kasaulugan sa Kadayawan Festival lagi kay wala man dinhi ang atong giila nga amahan sa atong syudad si former President Rodrigo Roa Duterte. Pero present siya mga kasama sa mga entries, no, performances, labi na atol sa indak-indak sa Kadayawan. Kita ba ninyo itong mga entries sa atong mga contingents, no, nga ilag yung gihatagan og touch of Tatay Digong ang ilahang mga performances. Nagpamatuod lang pitig yung mingawa sa mga taga Davao kang Tatay Digong mga kasama. So mauna nga bisagwa tuod siya dinhi sa Davao nakasaulog sa ato as Kadayawan apan iya hagyod gipaabot ang iyang concern sa mga taga Davao sumala pa ni Vice President Sara Duterte nga nangutana gyud siya kumusta, no, may kalabutan sa Kadayawan Festival karong tuiga. Mauna mga kasama nga sa pagkakaron, no, ang update, no, ang atong kanhi presidente ang iyahang legal team nagpreparar na sa iyahang upcoming, no, nagsingabot nga confirmation of charges hearing dito sa International Criminal Court kun ICC himuon September 23 mga kasama. Og siya sama sa iyang kanunay nang ginaingon kaniadto pa nga wa pa siya na gibutang dito sa ICC, nag-ingon nga kun ugaling siya makatubang na gyud sa sumala pa sa uban nga kinahanglan gyud niya atubangon, no, nga kaso mga kasama, kaso sa crime against humanity sumala pa dili gyud daw niya talikdan, dili gyud daw siya mosibat og magtago-tago. Straight to the point. Mao nang iyahang kanunay gihapon nga wa paghihapon gyud nag-usab nga panumpa mga kasama kun ugaling tugutan siya nga temporaryo nga makagawas. Straight to the Kay point. ilaw manggod sa Rome Statute, no, doon na ang usa ka detainee sa ICC pwede siya mag-file og interim release. Unya pwede siya mag-grant matugutan og kanabang temporaryo lang nga kagawasan, no, kung makomply niini ang mga requirements. Straight to the point. Mao na ang gikabisihan karon sa legal team ni former President Rodrigo Roa Duterte sumala pa sa iya mismong anak ang atong Vice Presidente Sara Duterte mga kasama. Unya asa man pod mo adto si Tatay Digong kun ugaling makagawas siya? Dito ba siya sa China? Dito ba siya sa asang mga nasura? Ang gusto ra gyud daw ni Tatay Digong diri ra gyud sa ato sa Davao. Straight to the point. Wala na gyud daw laing lugar pa nga buot niya nga pondohan diri ra gyud sa atong syudad mga kasama.